Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Excited si Chito nga magkita sila si Wilma. Kay mao may hangyo niya tungod sa iyang birthday. Gitawagan niya si Wilma apan wa gid niya makontak. Kapila siya manawag sa landline ug wa gid kini mubagting. Gibatay na pagduda si Chito. Huwag gid mo ring ang ilang telepono. Naguba ka o naputlan sila. Pero imposible nga naputlan. Kaya ako mismo ang mibayad silang bill. Nga naman. Nag-iilis na ba siya nagmerta? Huwag dili ko siya matawag sa cellphone. Pinuang ng kalakiha na. Huwag ko'y mahimo. Gawas sa pag-agto niya. Yun na. Huwag katuyuan ni Wilma nga. Dili ko siya makontak sa landline. Posible yun. Posible nga maunay kibuhat niya. Pas, dili mahimo. Si Aray tuwaro sa ila. At tuon ko. Salamat. Gila ko ang Kate sa silong. O kung gusto mang maaplisin ang aling, sigurado kong nagdasya kyawe. Gikulbaan na ba ko daw? Marang adlaw ang birthday ni Chito. Pero gusto na kumulikay niya. I'm sorry, Chito. Pasilo ako. Hinaot pang magkasabot ka sa akong tinguha ng hikayo na. Hinaot pa. Pila ka oras para ba? Una manggawas ang mga bata. Pero bahala na. Hingpiton ko na yun ang paglikay ni mo, Chito. Lord, tabagi ko. Ang tuyo ko lang ang magkasabot na siya sa akong kipuhan. Tabagi ko. Niyan ako tungod sa ilang bahay. Oh, sirado ang gate. Gilak. May kandado. Oh, susiyon ko mayo. Sirado gid ang gate. Dini sa silong. Ang buzzer. Huwag ka sa Wilma. Milakaw na kasi aron na magkita na ko. Pero huwag mo siya nagpahibaw nga. Huwag asa may magkita. Mau'y gisulti ko niya nga manawag una ko. Huwag pwedeng kuwaon ko siya din sa ila. Pero lahat man ang gate. Nga sa ata pa, huwag itawron din eh. Posible sad nga siya may nagkatod sa iyong mga anak. Susigaw na ko. Milarga na si Chito. Salamat. Pero di ko lang una-aplihan ng Kate. Unya na ko niya na sila sinang alingog ang mga bata. Sa'yo parang manggawas sa mga bata. Kung siya may naghatod sa mga bata. Hain kasi dabitan nagpaabot. Yun na. Basta tinog, nasa tindahan sa unahan. Uy! Sinang aling na? Nagpalit og bananakyo. Nangaling! Oy! Ay, sir, ikaw di ay. Nang, ikaw ba'y naghatod sa mga bata? Oo.
Maog yun, sir, ako. Saman, mga sir, hinit kay saging ay. Salamat ang... Si Wilma di ay nang? Tuwa sa balay, gikapoy tingali, sir. O, paabuto na lang na akong mga bata ang tudinig off nila. Oh. Di ay. Sige na ha, sige ha. Biyanta usa ka. Oh, sige, sir, sige. Oh, naunsa man to, Sir Chito. Hinahinayan ko ang taghisgot bahin sa giingon day Wilma. Nga dili nilang unta si muduol sa mga bata. Nagdali man hinoon, glakaw. Nga, ano man ka to? Nakasabot ako. Gituyo ni Aglak ang gate. Wala ipagtuon ako. Gituyo na ipagsirado ang gate. Ayaw gyud nigbuhatan ako, Wilma. Ayaw gyud tanduga ang akong karbo. Ang cellphone. Hello, Nang? Day, han ka karon? Di sabay. Nga naman? Ay, ako anong god. Dili pandugas dun Chito. Mao ba? O niya, nga naman ko, no? Niduol na ako. Og nangutan ako na ako pinaghatod sa mga bata. Gingnan ako nga oo. Unya, nangutanan ni mo. Ha? O niya? Ako ang gingnan. Nga naakas balay kay gikapoy ka. Og naibulong na lang ko day. Kaya nikalit magbiya. Makiksulti pa unta ko. Bahin sige ingon nimo na ako ba. Nga dili na lamang siya maduol pas mga bata. Hala, nagdali man hinubiya. Di ay ba, Nang? May importante tingali itong lakaw. Mo na ito yung mga pagtawag na ako, Nang? Oo, day. Kinaibulong lamang ko si Iaglihok si Chito. Miduol, ug nakiksulti na ako. Unya, may karat lang sa biya. Nganong kaya to siya? Ano to hatagig pagtagad, Nang? Sige, may gibuhat ko diri. Bye na, Nang. Huwat ang mga bata inig-off nila, ha? Ay, oo, day. O sige, bye. Bye, Nang. Tingalit mo balik to siya din, eh. Gikulbaan ko. Oh, si Aaron. May balik yun. Huwag nagbusina pa. Kinuo ko. Mahasol ang mga silingan sa businas niyang auto. Dayapak naman tingali yun ng tuhan, ha? Kanaugan ko na lang. Narba siya tungod yun sa bahay. Mapugkos na lang ko pagkanaog. Napuang ka na ba? Bastos ka, ha? Ikaw ang nag-post na ko paghimo, Iniwil. Maayo na kaya itong sabot. Dili ba? Gawas dia. Huwag sakay dere, please. Please, Wilma. Diya ka lang. Ay nagkanaog. Ablihan ko ang Kate. Dili ka lang great ako. Happy birthday, Diya. Birthday case untang akong gikinahanglan. Pwede ba? Ay na pag binata. Mangita pa kag way kabilinggan sa kinapuhi. May pa. Kadaghang babae, Diya. Daghan lagi, Will. Daghan. Pero, ambot. Nganong ikaw magod. Asa ta? Murag layo na nagdapita. Paingon na sa bukid. Ayaw pag binuang, ha? Ayaw lang gud kasuko, Will. Gahini sa gudgug. Gamay panahon. Please. Birthday ron ako. Abin mo, excited gina kay ko ng adlaw. Nga magkauban ta. Mo nagiingon ako nimo. Ug mitando ka, di ba? Og ni anak ko. Napugos og kuyog nimo. Bisan todo og napugos ka lang, pero nalipay gihapon ko. Kung mamuhi ng mga bata, di ko gustong mag-una sila kabot sa bahay, ngawa ko. Mo nga di ta magdugay ining lakawa, please. Sige. Ikaw gihapon na matuman, Wilma. Asa pa kita? Makita ron nimo og asa ta. Kalma lang, hmm?
Will, Chito, ay ako kuniti. At di man na imong pag-drive. gusto ko lang ipabati ni mo ang kalipay. Nga ako na-feel nga niya ka uban ako. Wag di ka mo bati og ingon niini uban ako, Will. Sultihi ko og unsa may akong buhaton aron malipay ka. Ay naku pasultihan ni Ana Chito. Sagi kaingon ko na. Dili ako mao ang babae nga alang nimo. Dili ako Chito. May panak og mga anak. Wa ka na'y bili niya, Will. Sa giingon ko na, dawata ang sakit ng kamatuoran. Ni ako, Will. Chito. Ug andam ko sa bisan unsay mahitabo. Dawata lang ang kamatuoran. Nga wa ka na kinahanglanan ni Victor. Kalayo na din eh. Bukid na magyud ning dapita. Oh, bukid na. Nindot din eh. Dali. Kanino tuod ning dapita. Overlooking. Presko kayong hangin. Dito yung kining dapita nga maoy suruyan ta. Nakagusto ka ba, Will? Oo. Overlooking. Presko kayong hangin. Salamat kay nakagusto ka. Labi na kung magabi eh. Nindot yung tanahon ang mga suga sa mga kabayan. Anita hangtod unang gabi ha? Ha? Dili. Dili, Chito. Sagi kaingon ko na. Kinahanglan nga ako ang unang maabot sa bahay. Una ang mga bata og sinang aling. Okay. Musugot na lang ko. Bisan og dili unta ko gusto nga mubiya ka lang tayo nako. Tagsa uno ning higayon na, Will. Para na tong duha. Dili ba? Og birthday pa gyud ako. Abi nimo, nahibunggan ni si Jennifer ang akong pag-umangkon ug ang mga helper sa bahay. Ug asa ko ning higayuna nga birthday man ako. Nag-expect mo sila nga adto ko mag-celebrate sa bahay. Pero tungod nimo sa atong sabot, niagid ko. Atod, may gipaandam kong pwesto para na to. Ha? Unsay? Gisabot akong daan ang nagduma din eh. Ug nagpaluto og espesyal nga pagkaon para na to. Dali. Ay lang kong agbayi. Tingalig na ay makailan na ito. Wa pa'y laing tao. Nga niya. Kita ba? Ug, ikauwaw ba ko nimo? Ha? Will? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!